Ay, hello mga ka-listeners, mga ka-followers. Maayong adlaw, no? Maayong buntag na natong tanan. Kumusta? Adlaw na ay karong Miyerkules, no? It's 22 sa buwan sa Hulyo. Tuwing 2026. Karon din, no? Atong ipdayon ang laing sumpay ng Sugila, no? Nga sinuwat ni Glenn Pino. Kung sa dili pa din, ako di masahod ang duha nga nag-comment, no? Si Kitin Slab. Ana siya nga na mura magparehanis ani no sa kagahapon nga bisag gulo iban dawaton na gihapon ang babae sa mukha aning mga martyr nga mga lalaki oy mao lagi no mamao ra din siyang siguro ng istoryahan no kitin sila salamat kay sa pagpaminaw no ug kang Len Sipmin sa tao ta idol Len Sipmin salamat kayo sa pagpaminaw ug kang Maria Luz gipadayon pa gipadayon pa ko sa part 22 sa Nino sa kagahapon. Sugda na po nako ning bag-o nga drama kuya. Okay, salamat kayo no. Maria Luz sa pagpaminaw. Ug sa tanan no, nga nagsunod aning dramahan no. Salamat kayo sa pagsubaybay sa mga sugilano nga gikan sa RMN drama. Ug karon no dito maglangan di ang laing sumpay ning sugilano nga sinuwat ni Glenn Pino. Part 2 na ta no, mga followers no. Part 2 na ta. Kung mahilo na pa ang panahon. Pangarap ko sa magdamag. Paristuro ba kayo mo ato? Usa pa, ibog kayo to siya nimo. Gusto na ng kalaki nimo bro. Kaya di ko mo sa ng kabuang nimo. Minyo ko. Kung dili na ko iamong ang ako pamilya. Bisag ang imo na lang inanak itaon nga si Chelsea ang hunahuna ataon. Ug kaluya. Bisag siya na lang bro. Kinatawan ini ay. Bita bro. Taas kong respeto nimo. Respeto lasap ko. Oh, why problema anak bro. Pero, ayaw lang pagsultig tapos ha. Ayaw lang yun pagsultig tapos. Ay, tawhana. Hello, Dad! Langga, sorry nga, wadan ko makareply sa imong message. May nabisihan na ko sa office, pero nagpaingon ako diha. Si Tito Turanding, Dad. Napaabot ni mo. Okay. Mga 15 to 20 minutes siguro. Basta di na ko maabtan og traffic. Nana ko diha. Okay, Dad. Bye. Love you. Bye, Dad. Love you. Kadayot sa di. Ay, Dad. Oh, Tuan na si Mami Melanie sa pay. mayo noon. Huwag siya mo reply sa akong pag-text o pag-chat niya. Parehas ni mo, Dad. Akong giingnan si Mami nga. Dili na unta mo mag-away. Ikaw gid lang ga. O sige na, kaya nag-drive ko. See you. See you, Daddy. Di palagi ko ganahan mo tawag ni mo. Tita, Tito Turanding. Lainan man ko. Ala ka diya, Chills. Uy, grabe ka naman. Huwag pabar lang. Ipagkait mo pa. Kasi lang ay. Bawas magpadag sa uy. Ako sige tudlo ni mong diskarte para sa imong daddy ug mami. Pero ikaw, wag yung kay pakonsuelo na ako. Naingon ka ni ko unya na. Kay lainan pa ko. Obo ko diya, uy. O siya pa ko rin nakalain na nabi. Maman kay kitudlo sa mong religion teacher. Nga basta, parehas ninyo, lalaki yun na. Ay da. Buto ka man ang inyong religion teacher. Oy, teacher. Asa dahil ko to, ni mo. Hala no. Kumpiring din na siya. Ang, kay kitudloan man mi unsay maayo ug unsay dili. Hay! Ay, hala, sige, uy! Enough! Ay lang gud kasuko. Kuya Turanding. Ibalit yun ay. Nawa, tabaghak na! Gikuya na po ko! Kuya, pan ka kayo ni Ron! Kuya. Ay, katawa lang ay. Kuya. Katawa lang ay. Bugal-bugal nun, mo kayo kinatawan. Di mangkot. Asa ka di? mangkot. Ay, hala. Saman? Daddy. Nanakon, Daddy. Iyan na out wa misud sa ining school. Oh, siya na. Hoy. Pidaw, ha? Ay, pagsabang daddy ni mo nga ako, itigtudlo ni mong diskarte kung mag-away sa lang mami ni mo, ha? Walang yun, magkusnitan kung ginambuga ni mo, Chelsea, ka.
Mitawag siya ng giding nako, turanding. Oo, ngano na no, ako siya ni mo dong James. Mga mo kwarta. Ay ragod una kog unhi turanding, patiwasas ako. Alo. Ay, sorry gyud kayo dong. Nanawag siya nako kay misulti nga dili na taon kuno niya kaya nga maghatod kuha nining Chelsea sa eskwelahan. Kay? Kay kapoy na kuno. Kaya hibaw naman ka nga idaran mo na siya. Mao, isabot ko na sab. Dili. Maloy sab ta. Dili na siya. Nga sa una, ako nagyan siya hangyo ninyo ni Demilani nga maoy magatod kuha na Chelsea sa eskwelahan. O lagi. Mm. Kay maayo na lang kuno may income siya para sa iyang pamugas ug maintenance. Uni ikaw lagi ang iyang gi-recommendar nga mo'y muhulip niya kay maayo lagi kuno ka. Alo, mo ba? Taon sa nang giting mo eh. Taon. Pero nagkasabot na mamindaan si Milane. Kaya kung maabot ang panahon nga dili na sinang giding ang muhatod kuha ni Chelsea sa eskwelahan, tabangan nagyapon namo siya sa iyang inadlaw nga panginahanglan. Aha. Ako di ay dong James. Ako di ay. Hindi pa di mo apilon og tabang sa inadlaw na ko panginahanglan. Aw, puhon-puhon, inigkatigwang na nimo. Ahak! Hala, sorry dong. Ang baba gina ko eh. Sorry Oh, kana, kayo. wala ang pinga na imo, turanding, kanang imong baba nga magpasagadag usahig ukab, patakalag nga. Magamping na ko dong. Kinahanglan gyud. Kay lisod kay turanding, Kon. makasunod si Chelsea kung unsay dili maayo nga iyang makita nimo. Lagi dong eh. Promise. Kining bitaw, balikan nato si Nanggiding ba? Kay dili magidunta lagi mi musugot kay may edad na lagi siya. Nga mo'y mohatod kuha ni Chelsea sa eskwelahan pero nanghangyo lagi kay kaya pa lagi kuno niya. Usa pa, siya ba yay nagyaya ining Chelsea sukad pa sa gamay pa? Kundi kini si Chelsea, ganahan masa din ang giding kay magkasinabot man sila. Ako ang bitaw ka na magkisalabot mo po ming na Chelsea dong. Di ba na Chelsea? Usahay! Ay, silon. Mangunay mo ka na Chelsea. Ay, ayoko po sa yuni ay. Tingnan mo gud akong gisulti, Kuya Turanding. Wala! Gikuya na po ko! Wagi po kong suilo, ay! Hilo mo na turanding aron mahumanta. Sorry, Don James, sorry. Mao to, nabisan wa pa mo surrender si Nanggiding, ikaw nagiamo nga nahuna-hunaan nga muhulip ni Nanggiding. Saman. Ha? Ay, ala! Thank you. Nakalitan ko. Thank you, kaya rin yun, nila ni Dong. Love, gin mo na ako. More pa. Reaction ha? Nge! Storyahe, Kuya Turandong. Nge! Giturandong na saan? Wait, decisive ba? Nasina gud ay ni Eileen ang akong reply niya. Niya na sa siya dagang gipost mga outing nila sa iyang bagong kablog. Niya pa iyang post akong masahon. Sa maghinay-hinay ug way diskarte, pirmi gyud kang mauway. Mao day ni iya bagong kablog. Iya di ay ning diskarte. Oh, si James niya na siya. Gihabi di ay niya si Chelsea. Mga iwag sorry ni mo Milane, Han. Yang ko na ko nga may mga sayop-sab ko. O ginaot nga makahatag kaglain nga higayon ako. Oh, maayo kay miangkon ka sa imo sayo, James. Han, sa akong kabahin, mangayo sa kog sorry nimo. Kung may makita ka na ako nga dili maayo. Pero mahimo man tingali nga istoryahan na nato hinay. Doon na tay mga misunderstanding, di ba? Aron nga kunon say problema, masulbad nato sa maayong paagi. Dili kay magpalabonay tagin say gusto nato. Sahan. Chelsea, langga. Ikaw gid lang ga ha? Nangukoy ka? Kiniging anak ka. Embrace ni Mami Melanie, Dad. Unya, kiss pod. Ha? Og ikaw sab, Mami, bawas og kakos og kisab ni Daddy. Sige no. Kadit, may nanawag. Palihog kog tubaghan? Namagid sa imong kilid ang akong phone. Murag sinanggiding na. Ako to siyang giingnan nga patawgon ining urasa. Kadiyot. Hello? Hello? Pwedeng mamalihog ni Sir Jane? Si James? Unsa may imong tuyo niya? Kinsa man ni? Hello? Kinsa ni? Hello? Wa mo tubaghan? Mitubag, pero kalitan nawa. Murag ituyo og putol. Ha? Unsay murag gituyo sa pagputol? Chelsea, langga, Mami? may importante may istoryahan si Daddy ni mo James dito sa kwarto. Dini ka lang una sa sala, ha? Yes, Ma'am. Han? Unsay? Sa inyong istorya ni Mami, Dad? Ha?
Para sa mga dagko ang among istoryahan, Chelsea Langga. Dini ka lang, ana. Okay. Hala, pastilan. Murag ang wife matingali ito ni Sir James ang nakatubag sa akong pagtawag. Unya, murag nalain na ba ito ang iyang tuno? Basin kun. Pero, unsa man say dautan sa akong pagpanawag nga lainon niya sa pagsabot. Nga nag-follow up raman unta ko sa akong application. Din si Sir James ang may interview namo. Nagsilos? Maybe. Dago kay posibilidad kay gidiretso man kanimo off ang cellphone. Dang nangutan na siya nimo kinsa ka. Hala, lagi sir, uy. Ang sir kay nakuyawan naman ko kay babae lagi ang nakatubag. Unsaw man ako ini Sir Baldwin? Saan saon? Basin ba kung dilit na hinuon ko dawato ni Sir James akong pagpang-apply sa inyong company. Tungod lang atong akong pagpanawag niya. Kay basin pag ka ng iya gitong wife ang nakatubag nako. Sa imong giingon nga murag nalain ang nakatubag nimo. Way duha-duha. Ang iyang gitong asawa. Uy, pastilan. Uy, unsao man ako ini. Needed ko og work, sir. Ay, please, tabangi po, sir. Ikaw man good. Anong gitawagan pa mo ito nimo James good? Kuan kining... kuan man ko, sir, pa. Ang ako pa nga maniguro ko nga mag-follow up ko niya. Kay, ganahan ko makatrabaho sa inyong company, sir. Ako hinuon. Di man ingon sa pagpanghambog, no? Makatabang po dinuon ko nimo ani. Aron madawat ka sa company. Pero, depende na po na nimo. Ha? Usay, depende na po na ako, sir. Hatagi lang ko sa imong messenger. Kay i-add ta ka. Unya, ato lang yun ang istoryahan og tarong. Kanang kitara. Kanang kitara? Tanaw Ano ha? naman, sir? Oo, tanaw ha? Kung anong kitara. Confidential man eh. Kung may bawaan ka sa uban nga nakasuot ka sa company, nya mabaniog ko nga ako'y nagpasuod nimo. Nga mo'y nagtabang nimo. So, ma-issue ko. Kung na mahayo. Ang ako nga mutabang na gyud ko nimo. Ikaw, unsay una nimo? Kay ako, pwede man ko makapamalihog ni Bro James. Maghangi lang ko niya nga tabangan ka. Kay suod man ni. Kaysa akong paminaw, gusto gyud nga nagsilos tong asawa ni Bro James. Kay atong imong gibuhat, maka-intriga mo to niya. Kay sa hunahuna adto, makaingon gito nga, ikalitan ni mag-off ang iyang pagpanawag. Kay nahadlok kang mabuking. Nga mauna, di ba? Bago pa ganit ang nag-istorya o nagkahusay? Unya karon, nana si magtawag-tawag ni mo, kinsa tong babayhana, James? Han, limpyo ang akong konsensya. Ayaw kong tawgaghan, kay naglagot ko ni mo. Dili na ko mamati pag unsay isulti ni mo. Okay. Paglagot na ko, way problema na. Kung may prueba o may ebidensya kang nagbinuang ko nimo. Kadtong pag-off sa babae, nga nanawag niyang akong gipangutan ako si kinsa siya. O sa man na ito? Nga nagkalit man niyang gi-off ang cellphone. Kay nahadlok siyang may bawaan akong imo siyang tabit. Mao ba, James? Milan mangutan ako. Unsa ba kapusalanan sa atong gipanagsultihan? Nga kung may problema, atong istoryahan. Aron masabtan nato kung unsang butang ang angay nato masabtan. Ha? Nga tungod lang ba niya itong maong tawag? Imo na kong hiyukman? Nga ang buot mong ipasabot? Nga applicable ba lang di ay sa imong side ang imong gingon? Nga kung sa ako ng kabahin, imo na lang kong hukman, mo ba? Nga sayop na lagi ko bisag wa kini igong basihanan ug wa nimo makumpirma nga nakasako. Mo ba kini ang husto ug makiangayon, Milani? Ganun wa ka mo tingog. Okay, kung mao ka na, wa ko'y mahimo. Walay kapuslanan pa kung mapasabot pa ko nimo. Wa na. Chelsea? Nagila ka? Langga, Chelsea. Nagpamati ka dahil sa gawas ining kwarto. Dili na ko ninyo, Mami, Daddy. Dili na ko ninyo. Chelsea! Chelsea, langga! Chelsea? Chelsea! Liar mo. Di ba kakanla ko ninyong duha? Nag-away di ay mo. Chelsea, langga. Chelsea. Di na ko ninyo. Dili na ko ninyo. Dili na ko ninyo. Chelsea. Chelsea.
Langga. Ayaw pagtuon ako. Dili na ko nimo, mami. Dili na ko nimo. Nag-istorya rami ni daddy ni mo. Wa man mi mag-away. May butang lami nga. Gi-istoryahan o Dili na lagi ko matuon nimo. Dili na ko matuo pa nimo. Chelsea? Chelsea! Magkalakot. Diin man ko napita masayop, Ginoo. Diin man. Oh. Ang kulon ko nga magkasasa ako. Huwag dili limpyo. Paano sa may nahimo ko sayop? Sayri ko. Unsa may sayop nga kung nahimo, Diyos ko. Unsa man. Dad. Chelsea. Langga. Daddy. Daddy. Oh. Chelsea. Langga. Hindi ako sa kanimo ko. I love you, Daddy. I love you. I love you, Daddy. Shit. Bituol og ni kakos pag-ayaw si Chelsea ka, James. Unsa iyang gisiba sa bata, aron at tumudapig niya. Unsa man. Love you, Langga, Chelsea. Love you, Daddy. Matawagan ko ni mo, Langga. Oh, Dad. Oh, ikaw to landing. Anong wa ka pa man manaog das likod? Yan ata sa eskwela ni Chelsea. Atog ka? May nalimtan ka dong James. Ha? Kasi akong nalimtan. Ako daay. So, ikaw di ay. Ano man? Si Chelsea na lagi imong gikisan. Ako daay. Unsa? Gusto kang ituwad ti ka diya sa lingkuranan aron manaog ka? Ayaw dong, okay lang patawaron, ayaw lang ituwad. Landing! Dong James, manawag ako. Why, the Chels. Uniro lagi kang waiting og king of dara. Sukad pa sa auto, hangtod na lang ron nga, nagpaabot sa oras sa imong klase. Naunsa kayo? Wa man tingog. Diri bagay lagi ang imong eyes. Nag-crying kayo buntagay, no? Magtanaw ta kong daddy ni mo, James, kung naunsa kayo. Pero, seriously man good nang kamang duha sa kung tanaw gani na suds out you. Manang naghiya yun kung mangutana ninyo. Ano man na mo? Inday, kamo day chills, nga naman di mo, ha? Ano mo, ay? Wa? Sa? Tabangi ko, Tito Turanding, be. Wa? Tabangi ko. Ha? Ha? Hello. Naunsa ka ni ka day Chelsea? Naunsa yo? Ha? Daddy ang di Mami. Ha? Si Daddy's mommy name you? Naunsa ka day sila yo? Naunsa yo? Wana. Bibiyog na. Unya na tawag istorya bahay na iyo. Kaya nang bakanta na iyo. Hello bro, Pre James. Kompleto gini mo ha. May bro na, may pre pa. Kuya Balvin. Si kuya ka manggod na ako nga parehas nung tag-edad. Ano lang ko pagkuri-guryo pa diha, pre? Bro, kuya, huwag ati Balvin. Sige bro, ha? Uso ka bro, naati na magutawang ko. Alay ko dire-diretso sa office, be. Mayo kay wapang-ubang mga taga-opisina. Dili ta mag-istorya din sa cellphone, lolo. Usap. Sige na yan, pagdugay. Aron dili ka matawag og lula na gyud. Uso? Unsa man dito yun mo nako bro? Pre pod. Ako pabayaan nga musulti nimo kung siya akong tuyo nimo. Pre Badwin.
Suy, Badwin, asa mang ilan na bro? Huwag tamo ganin mo. Ay mo pag dili na natutaso ni istorya ha. Diretso na lang kahag unsay imong isulti nako. Sugoy, ang anak ko isulti ni mo, pre. Bro, Mari. Kita. Digi ka magpapiri ha. Gimari sa ko nimo. Sulti na. O sa sulti na. Di ka masulti. Kay isulti na ko ni Boss Emil ang tanan nimong anomalya dinhi. Ha? Bro! Pre, ayaw na, pre. Ulay unay, pre, uy. Kumpare, unya, bro, payod. Hello, Miss J. Miabot na si Boss Emil diha sa inyong office. Ay, uy, bro, pre James. May sa ako na mo. May sa ako na mo, pre. Maluoy ka na ako, bro, pre. Gusto ko pangitag trabaho ron. Ibutang na intercom palihog, pre. Bro, di na ko mausab. Ayaw mo sabtihin si sir kung sa akong kahanggaw din sa kumpanya niyo yun. Maluoy ka, pre. Bro, di na lagi. Di na mausab, pre. Wa kay gisulti ko nun sa nahimo nimo sayop. Miss J. Ibutang sa ng intercom, bro. Bro, pre. Bisag dili ko pa ni ibutang kining intercom. Why mo tubag dito sa office ni Boss Emil? Kay wa pa si Miss J dito. Wa pa bisan usa ka personnel nga miabot dito. Wa pa day tao dito. Giblaf lang day ko nimo, pre. Ikaw, Gidro. Pre. Ilad ko na. Ako mangilad nimo. Kung mo abot si Boss Emil, mao gina ko pagigsultihan niyang tawhana ka. Bro. Ayo, bro. Nakasalagi ko nimo, bro. Gatagan akong number ang cell number nimo tong gi-applicant nga ginhalag Miss Ray kami nga imong interview kay wala si Boss Emil. Aron magpatabang siya nimo nga makasuod sa trabaho din sa atong kompanya. O sa usang rason? Kuan. Kining gamay diskarte gud, bro. Dobre ragon nga diskarte. Pinubri nga diskarte ha. Kay pang take advantage nimo niya. Unya ako imong gisugba. Ha? Bro, sorry na ba? Dili lagi mausab. Sige na, bro. Bisan pagdili na nimo usbon, bro, og pre, og mari pagid ka ha. Pero naka-damage ka na. Tungod sa pagpanawag niya ito babayhana sa akong cellphone. Diin si Milani nga akong asawa, mao'y akong kipatubag. Kay wa lagi ko magtuo, nga pinubri ba di ito nimong diskarte. Nasuko si Milani, ug gilain og sabot ang iyang pagtawag ako, ug gidiretso lang ko sa putol ang tawag. Sa pagkadungog tingali niya nga babae ang nakatubag, ug klaro nga akong asawa. Hindi lagi mausab, bro. Hindi na mausab. More pa, bro. More pa, ha? Di lagi, bro. Pre, promise. Di lagi ko mausab lagi, bro. Di nagid lagi. O lain na sab nga diskarte. Di lagi na diskarte lagi, bro. Tinutan niya ng gini, bro. Tungod si mo pinubri nga diskarte, bro. Sa daan ako. Gihukman ako ni Milani. Ug daw sikan gid talugluhan ni Chelsea nga imong inanak. Ang pagsita og pagsusi sa akong asawa kung kinsa to babayhana ang mitawag nga iyang natubag. Sorry, bro. Sorry gid kayo, bro. Kon, ipasalin ako nga. Di na gito mausap, bro. Seryoso ko, bro. Pre, di na gito mausap, ha? Pasailoan ko. Makisulti kong Milani bahin ni bro. Ako na yung mapasabot niya sa tanan, pre, ha? O lagi, bro. O lagi, pre. Pasailoan ko, bro. Ay, sa sobra na akong paniguro nga makatrabaho ko. Sa maong hitabo nga ang wife ni Sir James ang nakatupag na ako. Marag mao na hinuon to'y makaingon. Adili ako madawat sa maong company. Ay, nagtuong kung madahanan ako parahig si Sir James sa maong akong gitawagan. Ay, hala, may nanawag sa messenger. Uy, si Baldwin man eh. Usap kayo ang tuyo. Klaro na ba dyan kayo nagpa-chancing siya na ako. Hello, Sir Baldwin? Ayaw na lang itong usbotong pagpanawag ni mo ni bro James. Pre kami, ha? Ang ato ani nga maghuwat na lang tagong sa results application sa company. Kung madawat ka ba o di? Kaya naman ay, Sir Baldwin, miyan sa madi ang asawa. Kay asawam juga to ni Sir James ang nakatubag na ako. Nga na di ay, kanang nasuko siya na ko, sir. Nag-away sila ni Sir James. Mao ba, sir? Kinayin ko on. Maingon gid ana. Kay gidiritso man ang putol ang imong pagpanawag diyang ang asawa ni bro James ang nakatubag. Ay, hala. Mao ba, sir? So, sa imong gisulti karon, sir, mura man og ako nasabot nga wa na ko'y paglaom nga makasud sa inyong company. Dili ba? O gusto ko, sir? Kuan. Di naman sa ingon nga wa kay paglaom nga makasuod ka. Ang ato lang ani nga magpaabot ang ta. Kay ang hukom gud sa imong application,
di man ako. Di sab si Bro James. Bisan siya pa yung nagkandak sa inyong interview. Kaya nga amo mang yung boss sa company nga si Boss Emil ang mo desisyon kaysa may among labaw. Ay, nga sa ato pa di ay, sir. Klaro na gyud ay nga dili ko madawat. Nga, huwag gyud ay kay ikatabang na ako, sir. Ay, wa ko magingon ana. Basta ang ato, ako mahimo nga mahangyo ta sa mga tao nga tanaw nato nga makatabang nimo aron makasuod gyud kas company. Mao na. In other words, sir, ang salaktod, milagro na lang gyud ay ang chance nako nga makasudi, ha? Mo ba nahibot imong ipasabot, sir? Sir Baldwin? Ay, paitay ni ko. Watay load, boy. Magsige lang, unload. Watay data. Ditong katanaw sa internet. Og di sabda magaduwa og online games. Ay, watay lingaw. Sama tatando ka pagpinaabot sa pagpamuhilan day Chelsea ini. Ay. Ay, butanding. Butanding ba, wey? Ay, di ko mag-gensay ni Sang Tidag ko. Stilan si Day Milan ni Manti ay. Niyalagi siya. Ngaro ka, ha? Ay, halag ka, Madam Milans ba? Day Milans di ay. Di Bulgara na sabi ni mga gungang at randing, way. Nakadong kong ginawa mga people din, eh. Almo Moreno in Cape Version, man. And form rabaning agong pagpaila din nila. Ano? Ako'y labot kung Alma Moreno o Dabiana ba'y tawag nila ni mo din ito ranting. Ay. Unsa? Dabiana pag yun. Padalis Dabiana, way. Long time ago na. Damilans. May importante kong pakisultihan ni Chelsea. Mao nga dadun ako siya og lunch sa gawas. Inig-dismiss nila. Kuhan, kanang unsam dik importante ng imong pagigsultihan niya, Damilans. Ha? Unsa man ka importante? Si kinsa ka ba da ito randing nga mangutanan ako, anak? Unsay imong katungod? Hala. Bibitaw, no? Sorry, Mami Lons. Di ay. Anak na ko si Chelsea. Ayaw kalimot, anak. Ug ako ang mas may katungod niya. Nakasabot ka? Ha? Ay. Hala, uy. Huwag yung ko magdahong maay. Huwag yung ko magtuo nga. May batasan ba din is Milania nga dili ba kao nag-iro. Kaya bawal ang iro din sa eskwelahan. Ay. Nin-shock yung ko. Karanam ko makasyang say. Sayang may batasan. Ay. Ala no. Hala, yes. Siyaon. Ay, ano ka man magawa sa inyong room, day Chels? Nga, recess naman mo. O nga, nagpaabot mo mo dito sa ubos. Ay, yan ako ang imong snacks. Di man ko ganahan, Maurices. Wait, kasi di ganahan mo recess. Kung recess gani, kay ping snack na ninyo mo, snacks, good ka. Labi ko, igor daddy ni mo, James. No, gamay na kuno ka o gikaon pag breakfast. Lagi ko ganahi. Di ko ganahan. Dili ka ganahan, ha? Dili pwede. Saan ka galing snacks ni mo? Ang man ko na, ako yung mukhaon, inang igutom na ba ko? Ikay kaon na ay kikutuman ka. Hala, no. Amo, inay akong ganahan mo, day Chels. Kay, ito sila dating yung ganahan ko do. Pero, ay kong gabai, ha? Nga nang gabaan man. Ay, basta. Sabat na lang good. Pero, ay, hala ka. Dinerbas mami ni mo, Milans. Ha? Di ni si Mami? No. Nga naman? Kuan ba? Kanang dadon ko na kaniya og lunch. Erik periodo. Anera ko na ko din ni. Unsay lunch hindi paniodo? Di ba parehas naman na dito ang lunch o paniodo? Ay, unsay parehas lahi, way. Kalahi ana ang lunch in English. Ang periodo binisaya. Parehas di ay na. Si Tito Toranding, nagpapadlong na sad. Ay, naunsa ka balahi lagi. Di ka ba mutuo? Kaya ang lunch, vegetable na, ha? O ang binisaya, utan na, di ba? Si Tito Toranding. See? Nakangisi ka lagi ahat. May luha ang mata. Dili parehas gariha nga, way kabutangan sa kamugot sa imong face. Pero,
dili ko muuban ni Mami dito ha. Dili ko muuban niya inig lunch. Na, nga lugod! Basta. Oy, mihira ka mong ginungon di agod. Ngano ka? Basta dili ko muuban ni Mami. Dili ko muuban niya. Bahala siya. Oh, day Chelsea. Ay, pastila nun. Saon na nang ini? Saon na? Nga, di man ko nabuban si day Chelsea siyang mami milaw niya. Bisag, basin ba hinoon o basolon o pasangin lang kung anong dili mo ba kung alaga sa iyang mami mimumo. Ay, patong na ba kung nung daan si Chelsea diha sa may entrance din yung eskwelahan kay magsakay si taxi pick upon na lang ang anak. Siya ani. Ay! Ha! Kigwag kibol! Kigwag kibol! Hakoy! Asang tingog sa cellphone ko, yawa naman ta. Mura naman hinoon, kay kabuhi ko yung kalatiha ko eh. Ay, nasiging-siging. Kisa rin nadawag, samok man kayo ba? Kasamok ani ba? Uy, wala pa sila. Silang James man di ay ni. Hello. Silang James. Sila dang. Hello, pamaliog din kong sulti ni Chelsea nga apiton gyapon ang kolon siya sa school for runs. Ha? Napatay. Trending? Kasi patay. Kuandong kining kuan ba? Kanang. Kasi patay. Ay, sa siyaon ini. Saan siya ka trending? Kuandong. Si kuan ba? Kana si day Milani ba? Dili man kaniho. Diha? Oo, dong. Nagusto man siya diha? Kuandong, kanang nagarin ako aron ka pastor. Tihas day Chelsea nga. Reon po niya inig-dismiss nila. Kay, maglans ko na silang duhas gawas. Kay, doon ako na sila importanteng istoryahan. Siya? O ba? Kining dong. Dong ba? Ay lang lain na pagsabot dong ha. Dili sa ingon nga pagpanghilabot ba. Pero kuan ba? Ganang naluoy lang kong day Chelsea ba? Kay hubag lagi ko ayo mata. Unya may TV gani so ni TV to gani na pagsulti na kong ariyon siya ni mami niya. Inig pamuhi aron nga maniud to sila sa gawas kay akuan man. Kanang murag si day Chelsea ba? Kanang pasilan oy. Murag di lagi ko siya mo uban siyang mami. Ang sa mo dong oy, ha? Ano man di mo? Murag si Chelsea may na sandwich ini. Ano di mo dong James? Tungod sa imong kalaki, Bro Baldwin. Tungod sa imong paghatag sa akong number niya itong applicant nga Rikami, nga angay raon ta siya nga magpaabot sa resulta. Kung madawat pa siya dili sa company. Kay tawagan na bagid sila. Din si Boss Emil lagid untang mo final say. Na among si Chelsea sa sayop nga pagsabot ni Milani sa pagtawag atong applicant. Sus, pida ni mo eh. Sorry bro ha, pre. Ha? Maong ina lang ko kung tabangan ko ikaw sa pagpasabot ni Milan ni bahin nining problema ha. Hala, mao ba Sir Baldwin? Hala ka, wow. Masabot tagi ko dili madawat ini, kay nakasaan ako ni Sir James. Ayaw ba sulang imong kaugalingon, Miss Rika? Kay ako lang sa'yo. Iyatagan ko ikong number ni Bro James. Wala gihatagan ko nimo pero sayop sad na ako kay sa sobra na akong paniguro para sa akong kaugalingon nga makatrabaho ko sa inyong company. Nanawag pagyugos number ni Sir James. Kay manghangyo lagi unta ko. Wala jud ko makapaabot sa resulta sa akong pagpang-apply ba. Ay. Unsao man ako ini Sir Baldwin. Oy, gusto ko mangayo og sorry ni Sir James. Nga, awagod mahimo sa iyang wife. Alam nagtiwas si. Tingalig, madugangan lang hinoon ng problema. Tapos may patsuy kong Bro James ug samot ini. Unya, unsa man di akong buhaton ini, Sir Baldwin. Sultihi ko. Unsa may maay na akong buhaton ini, Sir? Sorry kayo Bro James ha, pre. Di na gid mausab. Ako na ipasalig nimo. Mamanay pirmi ni mo isulti na ako, bro. Yadto pa gina, sa bago pa kitang nagka-sudins company. Uwa pa may makasal si Milani ato. Nasa kay komedya sa una, nga may laing kung hindi kugma. Nya siya, mituusab dayon. O kiniro no, na-intriga kasi ini. Para makadbawas ka na ako, bro, pre. Kulatahan na lang ko. Bisa pagkulatahon ti ka, bisa bitayon pati ka, no? The damage has been done. O lagi, bro. Pero, sa side po ni Manay, di ba? Sa kadugan na inyong nag-uban. Wala pa siya masuhito ni mo. Nga umang kailangan yung daily routine. Ikan sa inyo. Pengon dinis company. Unya, dinis company. Katus inyo. Wala siya pagsalig hapon ni mo. Murag, siya na gud may problema na, bro ba? Murag siya na gud. Ug dili ikaw.
Ayaw ibasol sa lain, bro, ang problema nga imong gisugdan. Kay kung wa pa nimo buhata ang dili unta angay, di ni maingon ini, di ba? Sorry, bro. Kay dili mahitabo nga maingon ini si Milan ni. Kung wa pa to nimo hatagig number sa aplikant. Ug kung wa pa siya manawag sa akong number, ug usa pa, nakaila ka na ni Milan ni sa iyang kinaiya. Nga ingon siya ni ini ka-sensitive. Gimahayan dyan ako kung nabuhat, bro. Kung may naunaan kang isilot ni mo na ako tungod sa akong nahimo sa'yo. Buhato na. Aron makabawi ka na ako. Tanawa ka na? Mayo ka na? Sayop lang imong gihimo. Unya, tudluan pagikon nimo glaing sayop? Usa may mahimong linog dagan ana? Ha? O, unya. Sa man ako nga makabawi ko nimo. Ako nga makigsulti ud akong Melanie. Yung doha. Aron mapasabot ko siya nga nakasa ko ninyo. O dili ka niya angay nga pagkasadon. Okay. Ako mo nasayop. Maayo ang imong intensyon. Pero ambot lang kung mamati ba sab ka si Melanie nimo. Ug ang ako sab katingalig magdugang lahinon na sa problema. Basta sutihin lang ni ko ninyo, bro, ha? Kung unsay akong buhaton. Willing ko nga makabayad sa nga ako nahimo nimo ni Melanie. Usa akong kinugos ni The Chelsea. Nakadit, may mitawag. Sige, bro. Basta mauna to, ha? Inanaw niya ako. Mabalik ako sa among department, bro. Sige. Sige, bro. Oh, si Chelsea kin mitawag. Hello, Chelsea? Langga? Daddy, kuha ako diri sa school ba? Kuha ako diri ba? Naghila ka, nga naman. Kasi man hitabo nimo, ha? Unsa langga? Hello, Toranding. Kaning migawas man siya sa ilang klase. Nga sayo pa man. Kunya naghilak. Wa man mo sulti nga akong gipangutana. No, Reza masulti dong James. Kung naon sa nagsiyam, nagsingil ako gilok. Wala siya awaya sud sa ilang room? Oh, wa man. Wa man ko no. Ingon sa ilang teacher. Nagkalater naman ko na naghilok kung mingon nga magpakuha ni mo. Uma ba? Wa. Ha, sige. Pahiluman lang na diha. Amami. Sultihi nga nagpaingon ako, ha? O few minutes from now, nanak ko diha. Oo. Odong ako ingnon. Sige, Toranding. Ah, kaniyot sa... Oh, unsa man? Kuan ba? Kanang, unsa ka nito ibong gingon dong? Ha? Kanang, few minutes ba to? Na nakadiri? Hay, pastilan ni mo Toranding. Kay, Pila ka minuto gikan karon ba nanak ko diha? ah, Istorya sa Chelsea. Odong, ako seryahe! Ah, pastilan ni mo Toranding. Pastilan. Maura din na yung rason nga migawas kag sayo sa inyong klase bisan wapay oras sa dismissal. Jadi kamo ba ni mami ni mo Melanie? O magpakuha ka na ako lang ga? Kay dili na lagi ko ni Mami, Daddy. Kay giaway ka niya. Dili na ko niya. Chelsea. Turanding. Ah, I'm to the Chelsea dong James. I'm to. Tuwa sa auto. Mauban gyud kuno siya na ako sa trabahoan kay dili siya gusto nga mauban sa iyang mami. Gusto lang, naon sa mga mo dong, ha? Kalau ibag Chelsea, oy. Kasubo na ako Turanding. Nga apil ka. Lasol sa binuon ning kamay ra gyud unta kayo nga problema. Ah, gamay pa rin nga. Hapit mo nang mahutik luwas na Chelsea sa sige kinilok. Misamot ka hubag ang matataon. Gamay pa siyag mata, sa magtagyod. Di na makita hapit sa kaubag. Akong gitawagan ta si Melanie pero off ang iyang phone. Oh, gituyo. Oh, ha? Di naman sa damila ni Dong. Nga, gi-off man ang iyang cellphone. Di na siya nakigsulti ni mo. Makigbuwag na siya ni mo.
Turanding. Kanang kwandong nga, basin bag kwandong, basin dong kuan. Pasabtalan siya turanding. Ay, sige, sige dong. Ako na bahala. Dado nung tataga pero kung may tubag pa lang unta si Milan aron nga mapibaw na ako nga sayo na ko gikuha si Chelsea kung saon man lagi di man makontak mo nga dinilasag ka ha magpaabot niya nagkuan sa ko nagbilin sa kong message pero kung dili ito niya mabasa o balik niya din si tahon ka ikaw na lang sulti mo diretso na may pauli si Chelsea sa bahay di ka nga magpalit sa drive-thru para sa among lunch. Dawatan niyo. Saman. Para paniud to o pamliti. Hala, kwarta! Tibok 500. Di man ni makaon dong. May babag husto na ni mga pasiaw ni mo turanding? Hala, sorry dong. Ang ako lang ko doon tato nga mo pahiyom sab ka ba kay parehas lang gid mo sa Chelsea nga barag. Mga adlaw kayong hitsura. Masama na to turanding. Mga to na Miss Chelsea. Aron nga mahilom na to sa pagsihilak to sud sa auto. Sige dong. Sige dong. Ay. Pastilan. Pagkaloy itaw na dong James. Kabutan ini niyo. Non sa Miss Milania. Dong James, panalimtad ka. Flying kiss. Nge. Wala nga mansin. Bisag mulingi na lang unta. Huhay. Pastilan diri ka panang nako dong James. Di yung ka magmahay ay. Matagbaw yun ka. Kidili tamang yung kabuhian hangtod gadi ka mo lagom. Ay, Charlotte. Wisit. Nanong nisugot ka man turanding? Nakuhaon ni James si Chelsea din sa iyang school. Nga gipasabot man ako sa Chelsea nimo nga ako nga piton din kay mag-lunch mi sa gawas. Kalma lang ko dahil ni Lance. Uy, kalma. Hinahinayon lang na itong tingog. Kinuwatas makabati, no? Abi na lang nag-away tawa na bagyod. Unya bahin po sa pagpugong ni Day Chelsea nga mo ba ni Dong James. O sa bang ako katungod sa pagpugong sa inyong anak ko ay nga adto gid mo ba ni Dong James? No, iya man sa tong amahan sa kubo. Pero giingat to naman kandaan nga mobalik ko aron kuhaon sa Chelsea. Wa ni mo sulti si James ana? Ang gisultihan hoy. Nganugong wa. Nya anong gidaman niya sa Chelsea? Kwan ba kanang si Chelsea lagi mo ina mo si Dong James nga kuhaon siya dinhi. Kung ingon unta ana, nagpahibaw unta mo nako. Aron dili ko mabaw sa pagbalik dinhi. Makalagot. Kwan ka nang, wagi problema sa Dong James, Day Melanie. Kay, isugot gid siyang ikaw ang mukha ni Day Chelsea. Pero ang nakapan lang kay si Day Chelsea, miingon mga, ato siya mauban siyang amahan, o dili ni mo. Unsa? Ano? Ingon ano? O, usap pa, gitawagan kang Sir James sa imong cellphone. At taybawan kang ato mauban sa Day Chelsea niya. Pero off man ko no ang imong cellphone, o niya, nag-message sa siya ni mo. Ha? Wala ka makareceive sa message. Wala. Off man day ang imong cellphone, no? Saan rin tungod pagkabasa ni mo? Hilom turanding? Kanang mutubag rin ko sa imong pangutanan, day. Kung maingon ka mo hilom ko, mo hilom rapod yun ko. Ano? Makalagot. Ano di ka maglagot, Damilan ninyo? Pag-istorya mo sa Dong James. Uy, mura lagi mo nag-iya-iyahay lang, nag-iya-iya. Unya, ang loya ni Nos, the Chelsea. Mga istoryahan niyo, tanong ko doon sa inyo problema. Hinay lang yun, hinay. O, kanang dili mo magpataas, ha? Di mo pataas. Mamati mo sa usagusa, heart to heart. O, kanang inyong istorya, mag-heart to heart mo. Kay kon, maginengon mo, pirmi ini, no? O, guway mo ayong pagsinabtanay. Na! Paingon gid mo nga dos pa nagbuwag. Ingna ko makakon. ug sunda ang laing anib ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Kung mahilo na pa ang panahon. Kung pulihog na ko no, o subscribe sa ko ang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.